Bright boy nga makadiscovery og vaccine. Kaya nga naman, ang Ginoo dili naman mukuha ini pandemic. Kay ilhanan naman ni. Pero kung maghanya ta sa Ginoo, aron tagaan sa nga chance. Aron pa maluwas ba ta ba? Huwag tayo nung ganingon si pulong o nasulat niya o kabaw kinsa ning apostola ni. O disipula ni nga nagingon sila, hinumdumin ninyo ang karaang kalibutan. Walo ray maluwas. Tungod kay ang Ginoo wa maluoy sa mga tao. Kunya hinumdumin ninyo. Manangataga ka manulunda sa langit tungod kay wa naluoy ang Ginoo. O hinumdumin ninyo. Bakit ka? Kaya ilang lang niya ang sudong ang Ginoo. Tungod sa iyang kaway ka. O kita nalitak na ayaw pabutang ang Ginoo di paluoy na to. O na karon mga katawan sa Ginoo nga nagkilag Diyos. Magamay magpadako, tinuod ka nagkilag Diyos. Sakpit ang Ginoo. Tingnan ang Ginoo, Ginoo! Mga lagad na minimo. Mabita na ang Joel nagingon siya. Sa diya nga gipaabot kanila ang pestilence sa Joel chapter 1. Mabita na mga ayot sa Ginoo aron ibilin basi ibilin. Kisa may nasayod nga ibilin sa Ginoo daw ang panalangin diri. Mabita na ibilin gina panalangin kung kita mangayo. Kaya nga naman, sa sulat ni Joel, yung di prophecy, katong plintus, harvest plintus, na unta mo ito'y harbison sa manununda, ingon sa Revelation. Yan, ingon ni Joel, nangalaos, di naganahan, nga mahimong Kristohanon. Magpakaruning mo na lang na sila nakaila sa Ginoo. Huwag na nagsimbahan. Mao na ni karon. Sige tagampo sa Ginoo, sa Ginoo. Sabi nung sa Ginoo lang di ta kabaw mo angko. Kaya nga naman gitudlo sa Biblia kung unsay ato ang mga pagampo nga kanang dunggon jud sa Ginoo. Una palang daan. Sa John 15:7, kung kamo pabilin ka na ko, kung pulong pabilin ka ninyo. Matod pa niya. What you will, it shall be done. Kung sa imong gusto, mahitabo na. Unya sa Matthew chapter 6:33. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Bobitaw na kita mga pastor, mag-warning ta. Una ayaw mo kumpiyansa mga righteous, nagbuhat ba o pagkamatarong ba? Biyaan na ninyo. Unya mo na ang lisod ang mga watchman, ya kanila, panimilo ng Ginoo. O kanang dugo nila. Sa 21, nevertheless, if thou warn the righteous man, that the righteous sin not, and he that not sin, he shall surely live, because he is warned. Also thou hast delivered thy soul. Mausag na, kamo mga magwawali mga watchman, maligtas na inyong kalag. Kung inyo nang giwarningan ko siya, kung sila lubiyak git sa pagkadautan, kaya nagpadayon sila buhat ng pagkamataro. Kung ito na nagsulti ko ninyo, nagwarting ko kami sa inyo, karon dili ko kami doon. Mao na gisulat ni St. Paul. Wala niya gipagkagamay ang mga pulong sa Ginoo. Wa niya dili gisulti niya tanan aron di siya paninod kung kinsa riyang nawalihan. Muna nga ako kung magwali ko sa ilang mga suko sila. Kaya mo man nagtinuod. Sa tinuodan, dagang pinaagyan mga kaubahan ako mga Christians. Masugatan ako, mingon sa tinuodan ng gingon. Dili ako nagingon na ang Biblia. Bobita na karon nilitak na manduol ta sa Ginoo. Ingon pa sa Jeremiah chapter 18, verse 8. If that nation against whom I have pronounced turn from their evil, will repent of the evil that I thought to do unto them. Kanawa. Kung kanang nasod, ako supat, na din ako na-pronounce ang nasupat ko nasura na.
Nag-warning ko anong nasura na. Unya sila mubiya silang pagkadaotan. Unya mag-usab. Kadin kanang evil nga buhaton sa Ginoo kanila. Dili nang iya buhaton. Kung mag-usab. Mo bitaw kita. Ayo tugutin nga kita mga tawag o Christianism. Atong himno ng Ginoo, Lord, kung tagaan tag chance, kung tagaan mi mo chance, kay last warning naman eh. Mao man ang imong pagbisita namo ang among mga kasalanan. Maninood na ta. Mao nang ningon sa libro o ni Propeta Joel nga akong giingon sa inyo. Ningon si Propeta Joel, pagtawag ka mo balaan nga panagtinom. Matod pa niya, sacred, a symbol. Solemn congregation, solemn, matod pa niya, sacred congregation or solemn kanang paghalad sa Ginoo. Kanang solemn kanang matinudanon ba? Pag matinudanon mo, bitaw na niingon siya dito sa Jeremiah. Giingnan ni Jeremiah ang mga magwawali. Kamong mga propeta, kamong mga priest, kamo ang una na violate sa akong mga sugo sa mga commandment. Kaya nga naman, wala nila distinguish what is right and wrong, or what is clean or unclean, what is holy or unholy. Basta lang makasunod sa balay sa Ginoo. Hindi nung tang Ginoo nag-ingon, Sabbath day is holy. So, bitaw na, dagang patay mga dapat buhaton nato. Kung na patay tayo, kung tang Ginoo maghatag nato dyan, sarong kinitanan mga gisugo sa Ginoo nato, ato nang buhaton. Katungwa nato madunggan nga ang say gusto sa Ginoo ning katapusan mga adlaw. Ingon pa niya diri sa Jeremiah 26:13. Therefore now amend your ways and your doings and obey the voice of the Lord your God, and the Lord will repent him of the evil that he hath pronounced against you. Mo ni ang kaniyang tuan. Mo na ang Ginoo mo bakwi una ko ni kay ngano man nga mo sila pasaylo kita. Sa ang pagbakwi sign naman ni. Ilhana naman ni. Warning naman ni. The last warning o kani bisita ni, the last visiting. Mo bitaw na kamo mga Kristiano nakadungo. Tagaan ta sa Ginoo dyan. Inang Ginoo, pag matinudanon namin, Ginoo Ginoo. O bitaw na ako ninyo kaninyo ako ni amin. Itang mga pastor, usulo na ako niya itong mga binuatan. Saan may mga binuatan na sa mga tao? Anong wala lang sa simbahan, ngawa siya kaila kung kinsin niyang biyanhaan. Mga managitudlo sa mga parisyon mga eskriba, di palabi nila ang mga hatay sa mga tao. Wa nila itudlo nga kanang ilang giyatagan, Ginoo. Mabalaan. Kanya talaga lang ipanghatag, bisag asa na lang gikan. Huwag yun nali. About sa ilang hatagan. Kung dawaton ba na ang imuhang offering or kanang imong tithe o kanang mga pagdaig nimo, dawaton ba na sa Ginoo? Kung ito na po mag-ingon kaninyo, sugo na ito rin pamahagi na ito. Atong ipadayag na kinigsilbahan, balay ni sa Ginoo. Una ang secret place. Pumutago ta din eh. Secure ta. Kung naging ni David. Muna mag-usap ta. Aron ang Ginoo mo repent sa iyang evil ways. Muna yung gingon kanya Lord. Pero kining taknaan ni. Dili na nato ni makaingon nga Lord. Repent. Ang Ginoo kung siya nagbuhat ng mga dautan dito sa mga tao niya kay mga badlunganon, mga disobedient. Ang Ginoo mo ay mo repent sa ilaha. O ito na si Jesus Christ. Mo ay hangyo sa amahan nga pasayloas lagi nga naman. Wala kinahanglan ang Ginoo sa ilaha na mag-repent sila. Ang gusto lang sa Ginoo nga diin kay doon naman sila balaod. Tarungon lang nilang balaod. Wala ang Ginoo nagpasensya lang kanunay nila. Kanang nung sa piring gani sa Ginoo mo na niyang gingon, nagpakita siya, niagi siya sa mga katawan sa Ginoo kay nga naman iyang giprogramar nga ang Ginoo manuluyon. Ang Ginoo taas kayo pailog. Pero nagabisita siya sa ilang mga sala. Mo na ilahan nagpailog kanunay ang Ginoo nila. Pero nato karon. Kundi
nato pangayon ang chance. Ang pailog sa Ginoo karon. O bitaw na ang sugtihan daw. Pangayon na ito, kaya kita nagtuot na ang Ginoo ra nagbuti. Nakikilahan man eh. Muna yung gingon din sa 2 Chronicles chapter 7 verse 14. If my people which are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then will I hear from heaven and I will forgive their sins and I will heal their land. Ayun niya atong yuta karon sa Ginoo. Pasayloon ta sa atong mga sala. Una sa matong buhaton. Siguro kung hambugiro ka, paubos mong kagalingon. Unya, mag-ampot ta. Kung mag-ampot ta, pangitawan na ito ang naong sa Ginoo. Katawag mo sa naong sa Ginoo, ang pulong. Kita na atubangan sa presensya sa Ginoo. Sa atubangan yun sa Ginoo. Kaya ang Ginoo mo ni pulong. Mo ni gingon ni John. Isulat ni John, nagingon ni Jesus Christ mismo. Si Jesus Christ nagingon. May tungod niya, siya ang nahimong tao, nahimong unod. Sa sinugdan, ingon siya, I am the Word. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So si Jesus Christ, pulong na. Kung maminaw ta sa mga pulong sa Ginoo, naata sa iyong atubangan, so nakita na ito ang iyong naong. Pangita ang naong.